Nahuwasan ang mga residente nga nagpuyo likod sa dakong hotel nga gipatak-upan sa Mandawi City sa kalambuan sa maong kontrobersya. Ang mga mulupyo gustong papahawaon sa korporasyon nga nagduma sa maong establishmento. Ang report ni Nico Sereno. Nagmonitor kining mga residente sa sitio Uniwide, Tipolo sa kalambuan kabahin sa pagpasira sa Mandawi City Hall sa dakong hotel. Kapin sa 60 ka mga balay ang nagbarog din hikaron nga una nang gipunting nga papahawaon sa nagduma nga korporasyon sa maong yuta. Gani may pipila na nga nakabalhin gyud sa relocation site nga gihatag sa kompanya. Si Ginang Nilda ang usa sa unang nanimuyo sa dapit. Nanawagan siya nga di naunta sila hilabtan kay gamay raman ang yuta nga ilang gitukuran. Among ginuna sir, gamay naman ko anin guraha. Karon unsa pa may ilang mahimo ani nga space ani nga ila pag ganing ko natawar ko sir og naadi ang sapao. Pero sa kang gamay sir nga ila pa bagani kahit sa mua nga mga kabus. Nga pras namo nga wa gyud mi kapainan. Matud sa presidente sa sitio Uniwide Tipolo Home Base Association o UTHA, may 62 ka mga balay sa ilang dapit. Tuig 2017 sila gihulga nga papahawaon. Ngayon niya, last na ninyo karong kuan. Ug di mo hawa, padala mo diag bakho, pud amoy pulis sa una. So karon wa naman sila magkuan sir. Klaro mo gud sir nga iya gani sa kuan. Amo nga gibarugan iya gani sa city. So ang city gani katungod mo kuan amo, papahawa namo. Dili na may maapektuhan among pagpuyo diri. Kay nahadlok may demolish na biya mi diri. Asa na may kabalhinan. Mao na may problema. Pasabot sa City Hall, ang isyu sa pagpapahawa sa mga residente ang usa sa gikonsidera sa desisyon sa pagpatak-op sa hotel. Kinitungod kay sila, gipapahawa man sa nagduma sa kompanya. Sakam na sila diri, ngayon nga gipapahawa na daw ko sila. Gipapahawa sila ba? Yung pahawa ninyo, huwag mo kihang Mandawi ninyo. Sus karon na ibawa naman na nakihang kanimang korporasyon. Diya, mauting kayo dyan. Mauting kayo dyan sa motong Mayo. Karong adlaw pabilin nga nag-operate ang duha ka mga hotel bisan pa sa notisya nga kini pasiradaan. Gawas lang sa coffee shop nga daan na nga sirado. Nagdumili ang abogado sa tagduma sa hotel pag-issue og dugang pamahayag. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.